Kapugi, naoy pangutana ba? Ngano sige naman ang tagi-Bagyo ani? Unsay mo ikasulti ani kapugi? Go. Oy, ang imo ding pangutana unsa dayto? Nga nag-ingon nga nganong gipadal-an naman tag bagyo ani nga diri sa Pilipinas. Kung unsay akong ikasulti ana, ang akong itubag ana kapugi, base ra gid sa Biblia. Nga naman, sumala sa Biblia kapugi sa gitawag nato og sa Jeremias kapitulo 25 bersikulo 32. Basahon nato kapugi aron klaro gid og tataw. Nagaingon diri kapugi sa Jeremias kapitulo 25 bersikulo 32. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan nga ang katalagman budangat gayud sa tagsatag sa kanasod o nga may dakong bagyo nga nagsingabot gikan sa tanang suok sa kalibutan. So giklaro gid diri nga ang katalagman matud pa sa giingon sa Ginoo nga budangat gayud sa tanang mga nasod gikan sa suok sa kalibutan. So ngano man nga gihisgot ni sa Ginoo nga mudangat gayud ang gitawag natong katalagman, kining gitawag natong mga bagyo. Sumala usab sa Jeremias kapitulo 30 bersikulo 23 hangtod 24, nag-ingon ang Ginoo, ang kasuko sa Ginoo daw bagyo, daw usa ka bangis nga hangin nga mokuso-kuso sa ulo sa mga dautan. So ang kini di ay bagyo usa day ni ka kasuko sa Ginoo ngadto sa mga dautan nga mga tao. Mao na nga kapugi kining atong kalibutan karon, kining atong nasod sa Pilipinas nga sige na lang gipadal-an og bagyo, usa kini kapaagi diin ang Ginoo mo'y nagbuot. Ano man, usa ka punto, tungod kay ang mga katawhan karon dautan na kayong mga tinguha o binuhatan. Labi na sa atong panggobyerno. Tungod sa kadautan sa gitawag nato og panggobyerno, grabe nga korupsyon. Labaw sa tanan, grabe nga krimen. Tanan nga mga kahilayan, tanan nga mga buhat nga nakapahilayo sa Ginoo, ang Ginoo masuko gayud niya na og padal-an gayud tag bagyo. Kay ang kasuko sa Ginoo sumala sa Jeremias kapitulo 30 bersikulo 23 hangtod 24, padal-an gayud og bagyo o ang bagyo mukuso-kuso gayud sa mga dautan. Sumala sa Biblia. O karon kinsa man ang magpahunong sa bagyo kapugi? Sumala na usab sa Biblia sa Mateo 4 bersikulo 31 kadtos 45. Nagisgot diha kapugi nga ang Dios lamang maoy makapahunong sa gitawag natong bagyo. Kinsa man na mao si Jesus Christ. Mao na nga mosangpit ta sa Ginoo kapugi nga kining tanan nga katalagman nga niabot sa ato sa nasod sa Pilipinas kini moong bagyo, mao mga linog, uban nga mga katalagman nga niabot sa ato sa nasod Pilipinas, magampo ta, mangayoon nato kang Ginoong Kristo nga Lord, unungan na in taon kining bagyo, kining mga linog, kaluin taon ng pasayloa kami. Og manghinaot po ko mga katawhan po dinhi sa Pilipinas nga magpuyo na ta sa kahayag, dili na ta sa kaniti. Kung mao ra kana kapugi, God bless you ug maayong adlaw kanatong tanan. Amen.